Usa ka iro sa Amerika ang natala sa Guinness World Record 2022. Ang adunay pinakataas nga dalungan nga iro sa tibuok kalibutan. Silo usa ka black and brown nga coonhound gikan sa US state of Oregon ang natala sa Guinness World Record for longest hair on a living dog nga adunay kataas nga 34 cm. Gipanag-iya silo ni Paige Olsen, usa ka trabahante sa animal clinic. Daghan ang nakadayig ni Lou tungod sa talagsaong kataas sa iyang duha kadalunggan. Matud pa ni Olsen nga ang mga coonhound sama ni Lou mga tag-as kini og dalunggan. Mosangyad sa yuta gumikan sa kataas niini. Apan kung naa sila'y simhuton, dili dayon kinidali mosangyad sa yuta. Nakatabang usab sa mga coonhound ang ilang mga taas nga dalunggan aron dili ra matimahuan ang baho sa yuta og madali ra nila ang ilang pagpangayam og ang mga hayop sama sa fox og raccoon. Matud pa sa Guinness, silo halos kapariho ra og hitsura sa pinaagi nga record holder nga si Harbour nga color black and brown usab og namatay ni adtong 2016. Silo kasamtangan nga record na sa Guinness World Record 2022 nga napublish ni adtong September 14, 2021. Lisod tuhoan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali, labil sa libay.